sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lovey. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagkuluhan, Ikaw at Ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magani sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang nga magtatampo, nagdasingan nga, Lovey. Tinuod, Lovey? Uyab na ta? O, chikla. Ako na kang gisugot. Salamat, Lovey, ha? Abi ni mo, lipay kay ko nga imong gidawat ang akong gugma. Tinuod ning akong nadungog ni mo, Lovey. Nga may uyab kang tumboy. O, ma. Oh, kinsay nanguyab og tumboy? Ay, may lain pa. Ay, kining anak ni mo ay nanguyab og tumboy. Naunsa man taon ka, Lovey, oy. Kadaghang lalaki, tumboy man gyud himong giuyab. Saan man ako pa nga, nagkasinabot namin chikla. Nga, ambot lang nimong bataa ka. Basag din na lang ng anak ni mo. Ang importante nga panggaon na siya siyang uyab nga tumboy. Asa man karon? Di pa ko sa eskwelahan. Magawa ko ni mo diris kawasa. Mga onda. Sige. Mochatra ko nimo. Okay, bye. Bye-bye. Love you. Yung mo itong uyab, Labi? Utanam ka. Ito ano lang ko? Si pangutana diha inot-not. Harti ha sa di mo eh. Tarang tana ra gani ko. Ambot nimo. Nansam kang guba mo kinang naong ni mo. Da, kisapot ko dito eh. Kisa may mga gisaputan. Idool na sa tong not-not na ako. Gilabtan ka niya? Awa man hinuon. Maglagot mo ko magtanaw ng naong niya eh. Ano maglagot man ka niya? Dili lang gid ako matuyo. Mag-init akong ukon, makakita pa niya. Mao ba? Dali na. Magpabugnaw ta aron. Mawa ng kainit si mo. Kataghan pila ko assignment, uy. Uy, ni-message si Chikla na ko. Love, tawagi, kupi. Ano sa kay tuyo ini niya? O, sa may tuyo ni mo, love? Wa lang. Ganahan lang ko nga. Sa istorya ta. Love, busy pa man kaayo ko, uy. Napakoy daghang buhaton nga assignment. Sus. Ayaw na lang, we. Hello, love? Hello? Gipaw man hinuon niya. Pila naman rin kaadlaw nga. Wa naman message si Chikla na ako. Akong tawagan, bi. Manong nanawag man ka? Dili ka ganahan nga akong tawagan? Sa lagi tuyo ni mo? Oo, gimingawar ko nimo. Ay kung sa mo ka. Busy ko. Love. Wa naman manawag si Chikla na ako. Nasukok tingali ni siya nga. Wala ko'y time niya. Hi, Labi.
Unsa naman si tuyo nimo? Suko. Ako ra kang giduol kay mura mo kag magulanon Ano mo ka? Hunang-huna ra na nimo oy. Hmm? Malipayon ra ko. Kasabot ka? Malipayon ra ko. Naunsa day ka? Ano mo raga, bugnaw naman kaayo ka nako. Nahuna ra ni mo eh. Ito ka nga wa ko makabantay. Nga nausab na ka nako. Kun, ingon ana na lang ta. Aw, mas maayo pa tingali magbuwag na lang ta. Oh, ikaw. Musugot ka nga magbuwag ta. Okay naman ko nga magbuwag ta. Sige, magbuwag ta. Oh, ikaw mao nakigbuwag niya o niya nagilak-hilak ka diha. Igisagitan lang ko sa hitabo, ma. Ay, pastilan ba ya? Ayaw paghilak. Uy, labi. Kalimti tong tumboy ni mong uyab. Pangita og tinuod nga lalaki. Salamat in taon kay. Dili na makalit og sud sa kuna-una si Chikla. Inanay na gid kong nakalimot niya. Unsa naman ka? Okay na ko, ma. Nakalimot ako ni Chikla. Maayo hinuon. Kung mahimo, hunong na anang uyab-uyab Pag-focus sa imong pag-eskwela. Mo naman hinuon ko kila ay. Ngawa ko ikalingawan, uy. Ay, gusto. Akong chatan akong ate. Mangaya ko og ka-chat niya. Ay, salamat. Kini-reply na sa ate. Paabuta lang. Kay mo chat, rasya ni mo. Ni-chat na siya na ako. Samsad ni, uy. Dili mo na masabtan iyang name. Ako ko nang stalk, be. Uy, hala. Sinutnot man yung kihatag ni ate. Oh, nanawag na siya. Bahala na. Ako na lang yung tubakon. Hello? Ay, salamat kay maging gitubag. Nganay kami gihatag ni ate na ko, eh. Miga mo naming ate, ni mo, Lavi. Mana ko sa inyo, ha? Magunsa mo ka diri. Mamisita na mo. Imog yung gitinuod, no? Nga mamisita ka na ko din, eh. Ayaw lang gud gasap ko nako. Asa may imong tuyo na ko? Musulti na ko nimo sa hati ng Labi ha. Kuan, dugay na ko nagagusto nimo. I love you. Maglisod ako duol nimo kay litang bugi ko. Ug samot na gyud nga di ko makastorya nimo kay may uyab mo kang tumboy. Ayaw na siya gisgot, eh. Kay buwag na mi. Nalipay sa bita ko pagkaibaw nga buwag na mo. Basin pa ning higayon na, maluoy ka na nako. Not. Hapit naman kada adlaw sinutnot dinis ato, nak. Wa pagiday na nimo sugta. Huwa pa, maoy. Ako hinoon, wa ko'y supa kung kanang not-not ang imong mauyab kay sa ako biyang tanaw buutan man ang bata. Mao nga okay ra gyud ko kung magkauyab mo. Pa. Ay, naman sa amin ko, eh. Mingaw naman hinuon ko ni Not-Not. Ay, nahigog man ako niya. Lavi, tugidugan mo yun ang uyab nimo. Ang todron, wa ba ka maluoy nako? Ang tinuod-not, sa una maglagot gyud ko nimo.
magsurok akong dugo ang magtanaw nimo. Pero sa dihang nagkaila ta og maayo, naluoy naman hinuon ko nimo. Og gaan na sad kayo nga akong buot nimo. Gani, mingawan na sad ko nimo. Tinawad? O lagi. Kung mo na, uyab na ta. O not. Ako na kagisakot. Salamat, Labi. I love you. I love you to not. Dili gid matag-an ang panahon nga ang tawo nga imong gikalagutan mahimo ra din nimong hinigugma. Wasad ko magmahay nga akong gisugot si Not kay pinangga man kayo ko niya. Sa pagkakaroon, mag 2 years na mi og nagpabilin paghihapon ng iyang pagpangga nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Natandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Zishin, 26 anyos, taga Danau City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanganak ug hangtod karon nga ako man ako panganak, nga doon na pa ko'y mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mamurag mga anak na magitingali ko, ma. Sakit na gyud. Magwawa. Ganina, tagdugay pang interval, pero karon tagdugol naman. Mao na gyud na. Kadugay basad aning Ivan. Imo naman kang gitahugan. Basig madugay pa to kay traffic, ma. Mato na lang ta sa lying in clinic. Kay murag kaanak ko naman gyud kumaon. Nala, sige. Unya ang imong mga gamit. Giandam na to na ako daan, ma. Tana na. O, tana. Oh. O ngano? Alam, ma. Ngano ka? Unsa to? May mibusrak lagi nga tubig nga init-init gikan sa akong puwerta. Ginoo ko. Uy, Jisen, gipangagian ka nagtubig. Ginoo ko. Tubig ang imong pangagi. Manganak ka na. Ha? Tana din sa Uy. lying in clinic, ma. Tana, Basta tana. magawas na ang bata. Tana! Uy, nagsige naman nig-agas ning imong panubigan. Kusog naman kaayo. Unya, 3cm ka na. Unya, mama. Butangan ti ka og prime rose oil. Prime rose oil? Ay, bisag unsa pa ng imong ibutang, ma'am. Sugot ra ko. Basta safe lang biya sa among baby. Unsa man kuno tong gibutang sa midwife nimo? Oil man ko to, ma. Prime rose oil ko no. Balag unsa na to, basta makaanak lang kong normal. Unya, unsa may kibati nimo ha? Sakit na jud kay ma. Murag kumuton akong tiyan, inigbusog. Ug murag... Unsa na masabto, ma? May murag tubig na sab. Ay, hala. Basig bata na mo sunod, ana. Atem sa. Hain na ba tong midwife? Gibiyaan man lang kang nagbati. Nagleaking na gyud ka. Wa mada sa prime rose. Kusog gyud ang imong panubigan. Delikado naman ni ma'am. Mag-side lying ta nga mag-labor. Ah? Takilid. Sakit eh. Magtakilit kong mga anak. Nak, ayan ang pagsigig reklamo diha. Patuon na lang gud sa midwife. Oo.
Agay, nakatagilid na ko, ma. Ma, may murag tubig lagi nigawa sa akong ilong, ma. Ginoo ko, dugo, gisonggo ka, Jisin. Human sa 5 ka oras na akong labor sa lying-in clinic, nakaanak gid ko. Wa ko hatag explanation sa midwife nga nagpaanak na ako. Kung nganong nag-bleeding ang akong ilong, samtang nanganak ko. Ang duha gyud nako ka ilong. Unya. May dugo naman sa bang imong ilong? Nga naman ni uy. Human naman ako panganak. Niya pa magyapon ning pagsigig dugo sa akong ilong. Balik ka ta sa midwife, aron nga ma-check up ka. Sakit pa taon kay ning akong tahi, uy, Ivan. Oh. Unya na lang kung makatarong na kong lakaw. Ha? Magsunggo pagyapon ka? Mauna, ma. Magdugo pa man gihapon usahay ang akong ilong, uy. Usa ka semana naman sukad sa imong pagpanganak. Di ba? Nganong naa pa man kahatahon ka, ana? Nananoy, pa-check up ta na. Hinanbitaw na ko siya, ma. Nga mamalik, Miss Midwife. Sakit pa man na itong akong tahi, be. Ya, karon unsa naman say katarungan nimo? Kuan na po. Ang akong kuan. Unsa? Kanang Unsan ko, ana, uy? pamilya magsulting, Ivan, ma. Uy, mauwa ko. Ay, kahanggaw. Hanggaw makang anak ka? Maawaw ka na ko nga imo kong inahan. Nga sukad sa gamay pa kang bata, ako'y nag-atiman nimo. Sige na lang, eh. Kuan. Kanang ang unod nga mitubo sa kong sampot ba? Sakit man, good. Ha? Gibot-bot ka, Zishin. Sukad pa man niya itong pagmaptos, ma. Dito ni mitubo, pero nahuman na lang ko panganak na aman gihapon. Unsa? Aw, samot nga magpa-check up kag gud og Dr. Jishin. Gisod yan, kang mama pa. Ayaw na lang pag-uwaw-uwaw. Ni ako kay basin may ikatabang ko sa pagpa-check up nimo. Ay, Oo, ngano man ka ha? kalit man ko kalipong pa. Uy, unsa? Magsigi ko lipong-lipong karon ug magdugo paghihapon ang akong ilong. Ug ang munag unod sa akong anos naa paghihapon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pag labor na ako, tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before ug after ko mga anak. Hangtod karon magsigi paghapon kog sunggo. Ngano man ni? Ikaduhang pangutana, pagpanganak na ako, gipa-sidelaying ko sa midwife. Og mauto, nagsunggo ko. Karon naman gud ko kadungogan ng patakliron ta mga anak. Mao katoy nakasunggo nako. Ikatulong pangutana, magpanlipong ra ba ko ron? Sa sige ko kahanig pagsunggo. Maong na-anemic nako. Unsa may akong buhaton aron mahunong na ning akong pagsunggo. Ikaupat og katapusan, pag mabdos na ako, may murag unod nga mitubo sa akong anos. Sakit ba ya? Nagtuo ko, dinalang ni sa akong pagmaptos. Apan nanganak naman lang ko. Napaman gihapon. Unsa man di ay ni? Unsay pawaan ni? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Zayshin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, nanan sa ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadalas ng mga sulat-suliran di kanamo.
pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong Suliran official writers page o diba sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini fears, ang kahadlok are nothing more than a state of mind. So it is just a state of mind, no? So mao lagi nang parehara man gyud nga the number one risk naning kinabuhi is when you will not take risk. May lagi mo kuan puta. Musuway-suway gud puta, no? Dili lagi kung dili next kani sunod gud. Dili man na ingog ang tanan nimong gusto sa imong kinabuhi mura bag kanang magic nga mahatag dayon sa imo, no? So puros nilisod ang atong gisagubang aning kinabuhi walay sayon, na bisag pagpunit og sinsiyo sa sawg posible pa mo bikil imong hawak. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Zishen, no? 26 years old. O nang pangutana, paglibor nako tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before or after ko manganak. Hangtod karon nagsigi ko og sunggo. Ngano man kaha ni? Posible nag pre-eclampsia or eclampsia ka JC, no? Usahay man god kung premature rupture o bag of water o nagitawag na mo sa among pagtuon sa ubigay ni sa una og dry labor. O usa sa mga komplikasyon sa mga anak kung mutaas ang blood pressure. Unsa may tabo kung mutaas ang atong blood pressure? Pili lang ang mga anak, no? Anybody nga mataas og blood pressure, there is a possibility nga mo rupture ang mga small blood vessels. So mao na nga magdugo somewhere, no? May gini kay sunggo, no? Kuyaw kay ari sa brain dapit, no? Kay tulo mo kaklase ning atong blood vessels, no? Kining artery mo ni muda sa oxygenated blood sa different parts of the body. Kining veins mo ni muda sa dugo balik sa kasing-kasing. O nya kini mga capillaries gagmay ni siya nga maoy nagdugtong sa mga arteries ug veins. So any increase in pressure binagtaas ng kaayo, posible ni siyang mubuto o nay trauma baron. O na siya. So expected na siya nga mausas per complication sa kung ng buntis lagi, gitawag na to og eclampsia or pre-eclampsia, no? Ikado ang pangutana. Pag panganak nako, gipa-sideline ko sa midwife ug mao to nagsunggo ko. Karon raman gud ko kadungog nga patakaliron ta manganak. Mao ka toy nakasunggo nako? I don't think so, no? Depende man gud po na sa presentation. Kung normal ra si phallic presentation, mao nang naay mga pamaagi ang mga midwives or mga obigaini positioning. Pero kung breech presentation or footling, mga abnormal nga mga presentations, naanay mga pamaagi nga medyo dili kaayo lisod ang pagpagawa sa bata. In fact, kung mga abnormal presentation dili si palik, ang suggestion ani sa attending doctor kung naman gani ubigay ni diha, cesarean section. So, but I don't think so nga mao to'y nakapasunggo nimo. Kay expert man yung mga midwives, mao ni sila gitrain po ni sila. Dili ni sila mga medical doctor, but they have been trained sa pag-assess sa mga aning mga anak, no? Ngani sa mga rural area na mga ni ng mga hilot, no? Dili mga ni sila nag-eskwela og midwifery, nursing or doktor, pero expert ni sila mo assess para nga mugawas ang bata. So kuhanas mo nga mo to'y nakapasunggo nimo. Katulong pangutana, magpanglipong ra ko ron sa sige ko kaning pagsunggo. You need to put some kining pack para ma-preach. Para na ko po nasunggo ka ng mga boxer, kita ka ng mga boxer usay magdugo ng ilong, masumbaga ni mong naong magdugo, no? Anybody masukmagan sa naong magdugo ang ilong, magdugo dia dagang mga blood vessels dan dapita. Ibutang nga nagpak nga mo inom siguro ka og kanang makapahunong sa kuan sa dugo, na natay mga tambal ni ana. May mga
bandage nga isuksok diha para ma-press ang mga blood vessel nga naputol nga maundang ang dugo, no? Okay? Asa na tong inyo sa Danau City, no? Dool dia sa Danau Provincial Hospital og usa ka ENT na Danau dot kaning yung hospital dia i-improve naman yung mga facility sa atong mga provincial hospital ni Governor Barry 4. So na I'm sure ENT dia nga nagpractice dia sa Danau Provincial Hospital. Ipatanaw na imong ilong, ha? Kay magtagna-tagna lang ko. Isod kayo ko kita, no? Sunod nga pangutana, pag nabdos nako may murag unod nga nitubo sa akong inos. Sakit baya, nagtuo ko dinala lang ni sa akong pagmabdos. Apan nanganak naman lang ko naa pa man gihapon unsa man di ay ni unsay pawala ani. Nagtuo ko nga kanang unod ding tubo sa imong inos is hemorrhoid, no? Duha man ka klaseng hemorrhoid na internal ug external. Murag cauliflower ni siya, makakuan ni siya na ay constipation, ay naanay panganak, mga kuan ni siya posibleng mahitabo, no? Naatay mga tambal ani nga mainom sa ako pag-practice sa una sa general nag-agi ba ko general practice before ko nimong psychiatrist binuruton man siya tinga na to tambala naanay mga binago karon ni pahid lang nga akong i-suggest nga you sit down lukewarm water magabi kay ma-improve ni circulation makatabang ni siya kanang maagwanta lang pod sa palanggana ha magabi nya limpyuhan gyud pod nimo nya wa na gyud ko mo kay lagi na ako orientation kay medical doctor man lagi patanaw og usa ka eksperto nga gastroenterologist no or usa ka surgeon treatment aning hemorrhoid is surgery man ang uban madarag ang aning remedyo nga lukewarm water inom og tambal pangkupos no. Okay, so ninaw ta kasabot ka sa akong speaker nimo Jason diya sa Danau City. Musta naman mo diya? Ug nga mga diya sa sugod dai no, duorom ng sugod sa Danau, Dr. Edwin Mingito. Ug si Mike Edwin Junior, musta na imong bata? Nandako na. Mga taga sugod, mga taga Katmon, musta naman ako mga kailala pero tungod sa kadaghan din ako may numdum. So once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makananayang pagpaminaw sa itong mga RMN program taas kitag rating din sa itong lugar. Kung yung mga legal ng mga problema, Tony Ellen Batan, anda magdagan na matambal. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat o maayong